ka mga higala o mga kaigsunan, mga pinalangga namo nga nagsunod niini nga atong tulumanon takna sa pagtuon. Gikalipay namo ang magpakiguban usab kaninyo niini nga semana aron atong usahan pagripaso ang leksyon nato karon nga quarter. And we are in particular on lesson number 7 na. Nagpasalamat tas Ginoo nga niya nata sa kapin sa katunga sa atong pagtuon sa tibuok quarter o niya ang atong pagtuon mga kaigsuonan o mga higala sa topiko karon nga nagkauluhan overcoming sin. Kung ato ning binisayon, daghang kay ni siya pwedeng binisaya nga atong maabdan. Kining pag-overcome, pwede nato ni binisayon nga pagbuntog, paglupig, pagpildi sa sala. So niining adlaw, niining simanaha, atong ang kunon ang kadaugan batok sa sala mga kaigsuonan pinaagi nining atong leksyon. Kuyo gihapon nato karon si Pastor Dan Palomares o si Ma'am Pinky Gulfan. Nya atong sugdan kini pinaagi sa pagpangayo sa giya sa Ginoo diha sa usa ka magampo. Magampo kita. Amahan nga balaan, salamat kaayo nga niining adlaw. Imong gitugot nga ang imong mga kaanakan magasunod sa gihapon niining programa takna sa pagtuon aron amo nga susihon ang mga argumento nga gisulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Ug kini adunay dako nga kalabutan sa paghulma sa among pagtuo ug pakigrelasyon kanimo ug labaw sa tanan sa pagbuntog sa sala ug sa kadaugan batok niini. Salamat Ginoo nga imo kaming punon sa espiritu. Giyahan labi na gyud sa among mga magtutulo sa eskwela sa Batika ug ang among mga Sabbath School members aron kami managpakabaton sa inspirasyon diha sa kadaugan nga kanimo lamang namo maangkon. Salamat nga ikaw motubag sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Sa dili pa kita mo ato unahan mga kaigsuonan ug mga higala, mas maayo gyud nga atong matuki ug una ang atong memory verse for the week. Pero sa dili pa nato ni ihatag ni Ma'am Pinky, unahon gyud nato ang angayang unahon ang pagpanimbaya sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay ug nagsuporta niining atong takna sa pagtuon. Pastor Dan, Atong i-greet ang atong mga kaigsunan din sa Southern Mindanao Mission nga naglangkob sa daghan, kaya nga mga kalungsuran o mga probinsya. Gani, ang pinakalayo nga mga bahin ini tungod sa atong GSAT Channel 33, nakaabil sila o nahimo silang kabahin sa matag takna sa pagtuon nga atong ginahimo dinhi sa Hope Channel. Ato pong itimbaya ang atong mga viewers din sa Davao Mission. Dako pod ang teritoryo sa Davao. Kung moadto kas Katiil, that is more than 60 kilometers, 300 kilometers, I should say, passing the coastal road din sa Mati, Baganga, Tarragona, ug uban pang mga kalungsuran. Ug alang sa tanan nga mga kaigsunan din happy weekend ug happy Sabbath alang kaninyong tanan. Amen. Gusto sab na akong timbayawan ang atong mga kaigsuonan diha sa Western Mindanao Conference. Dili pa lang dugay, nakaduaw ko diha sa iglesia sa Jimenez. Ug daghan po mga kaigsuonan nga nagpadayag sila nagasunod sa atong programa sa takna sa pagtuon. Happy Sabbath kaninyong tanan. Dili na ako manganlan ang tanan, kundi ang tinibuok na lang ang mga kaigsuonan nga nagasunod. Maingon man usab sa atong mga kaigsuonan diha sa Zamboanga Peninsula Mission, labi na diha sa Sindangan, daghang kaatag mga kaigsuonan diha nga kanunay gyud nagasunod, bisan pa sa Kabukiran, diha sa Bayog, ang atong mga kaparintihan diha nga daghan ug ang mga bag-ong na bautismuhan. Okay, malipay yung adlay papahulay kaninyong tanan og sa tibuok nga teritoryo sa CPM. Yeah, salamat po ta kay Ma'am Pinky, no? Karon nga weekend, actually human ani nga atong takna sa pagtuon mga kaigsuonan, dili madugay himuo na ang ordination ceremony diha sa Zamboanga Peninsula Mission. Congratulations sa atong mga pastors nga maordinahan. Gani naputay usa nga kuyog nato dinhi sa South Philippine Union Conference nga i-appeal po sa ordination si Pastor John Tautaw. We congratulate all of you
that is an additional responsibility in the calling that God has given to His workers. Ako sab nga ipanimbaya ang atong mga kahigalaan nga kanunay gyud nga nagsugok ni ining atong pagtuon mga kaigsunan. Every week wala gid sila palta. Akong unahon dinhi ang atong mga kaigsunan mga kahigalaan sa Flandreau, South Dakota. Gimension niya ang pag-appreciate sa atong panimbaya sa Kabuntagon, labi na kang Pastor Dan Palomares, mga old friends kaniadto sa Davao, si Ma'am Nelly Wanesa Abayon and family. Happy weekend kaninyo din ha. Mangan mo sab sa Clearwater, Florida, si Ruel Arisgado. Kanunay gini nga nagsunod, kanunay naghatag og feedback og appreciation sa ato nga pagtuon matag semana dinhi. Kuyog sab niya din ha si Ray og si Catherine Bakatan ang ato ning karaan gyud nga mga higala dito sa Siukon kaniadto nga naa pod karon sa Florida. Happy weekend kaninyo. Sa Glendale, California, naa din na si Daddy Johnny ug si Mami Sharon Postrero. A very happy weekend kaninyo uban kang ibang Ilumba. Happy Sabat sab ninyo din ha. There is sa North Hollywood si Kuya Jay ug si Ate Hining Salcedo. We greet you a happy weekend. Unya naatay bagong naabot din ha karon nga semana. The presence of Joy and Jex Sisona na sa Lasdak. We greet you happy Sabat. This is a grand weekend for you kay mamit na ni Jex ang iyang pamilya labi na gyud ni Nep Natnes. Ug may usab kang Sir Loloy and Ma'am Asenas na sila karon din ha. We greet them a happy weekend. Ug diri sa Middle East, gigreet sab namo si Sir Jelor de Monteverde og ang tanan nga atong makaigsuunan nga naa din na sa Doha, Qatar and many other places throughout the Middle East. We are happy nga kanunay inyong pagsuporta sa Takna sa Pagtuon og sa inyong pagsuporta kanunay sa Hope Channel South Philippines. Ang Ginoo kanunay nga magpanalangin kaninyo. Well, ang atong lesson karon nga semana mga kaigsuunan mura og gituki gyud nini ang kasing-kasing sa usa ka Kristohanon sa iyang pag-alagad. Naglangkob kini og pagdaog og pakigbisog adlaw-adlaw kaning atong gitawag nato nga day-to-day struggles and relationship, maintaining that closeness with Jesus mga kaigsunan. There is one word being used to describe that, and that is sanctification. Ato nang balikan unya kay importante kina nga pulong. Pero sa dili pa ta mo to sa unahan mga igsuon, ato sang ipabasa ni Ma'am Pinky Gulfan ang atong memory text for the week. Makita sa Roma 6:14 nagingon, kay ang sala dili makaghari kaninyo. Kay wala kamo sa ilalom sa kasuguan, kundili sa ilalom sa grasya. Wow, nindot kayo Pastor Dan ang argumento no. Dili na maghari. Actually gigamit din ha ang term nga dominion. Mura og moingon mo kag hari ang tanan nga naa sa ilalom niya di gyud na ka Di palag. kabalibad. Di kabalibad. Naagyud ka sa pagdumala ni anang butanga. And it just happens nga all throughout our lives, before niabot si Kristo makaigsunan, ang sala gyud ang nagdumala nato. Pero maayo na lang gani nga si Kristo miabot ug iyang gipapha ang paghari-hari niining sala sa atong ginabuhi, tagaan na tanyag kagawasan gikan niini. Ug mahimo kitang nailalom karon sa grasya. Daghang kitag tukiunon anang mga bahina. Pastor Dan, akong ihatag nimo ang imong mga pagpanabot. Actually, ang impact sa ato ang bersikulong sa ulohon, mga kaigsunan, bugat kayo tungod kay ang gigamit nga pulong, kung imong tan-aw ng ato ang English Bible diin dinhi na makita nato nag-ingon nga sin shall not have dominion over you. Dili ni siya basta-basta nga pagkasulti mga kaigsunan, kay ang shall nga pulong gitawag na siya sa English nga pagsabot nga mandatory siya, no? Shall not have, buti pasabot nga mandatory nga ang sala wala nagyoy gahom atubangan ninyo, no? Kay kung ang gigamit mga kaigsunan is a permissive term nga may giingon pa din, kung giingon pa unta din sin may not have dominion, buti pasabot nga dili siya ingon ka bugat, pwede nga ang sala na ay dominion, pwede pod nga sa usa ka panahon wala tungod kay permissive siya. Pero sirado gyud mga kaigsunan ang gigamit sa translation, no, dinhi sa atong English Bible nga giingon gyud dinhi nga sin shall not have. In other words,
dili nagyud mga kaigsunan, no? Dili nagyud. Kanusa nga ang sala, dili nagyud muhari ibabaw nimo. Dili nagyud makabuntog nimo. Kung ikaw dili na ilalom sa balaod, hinuon na ilalom ka sa grasya. Kung buti pasabot na to, kung walay sala mga kaigsunan, if there is no sin, meaning there is no condemnation. By the way, ato lang yung hanigandaan, Pastor Hesbon, o kanabitahong ko mga lamas bitaw, no? Oo. O kay ang pagkailalom sa balaod mga kaisunan, matud pa sa usak ka theologian, doon na ni siya duha ka mga possible implications, no? Ang usa ni ini kinagisgutan gyud sa atong leksyon. Kung mo ingon ka nga a person is under the law, but ipasabot he is under the condemnation of the law. Pero doon ay usak ka circumstansya mga minahal nga mga kaigsunan nga ang usa ka tawo mahimong under the law, and that is under the jurisdiction of the law. So ato ra ning hisgutan unya sa atong pagpadayon, ang ako lang mahatag nga pagpadako nining ato ang bersikulong sa guluhon mga kaisunan nga ato gid siguro na sag-ulo nga ang sala dili na gyud mo hari batok nato kung mailalom ta sa grasya. Puti pasabot nga dili siya permissive kung dili mandatory circumstance nga ang sala dili gyud, no? Yeah. Sirado nga dili gyud siya makahari batok kanato. Yeah, salamat kayo Pastor Dan yana nga pagpasipot sa imong idea, which is very concrete mga kaigsuonan ug very encouraging on the part of the Christian. Amen. Nga nagunahuna siya nga di naman gitingali ta makalingkawas, which is abi ninyo mga kaigsuonan, reality speaking, bisan gani si Pablo dinhi nga mga bersikulo nag-ingon gyud siya nga iyag yung angkon makaigsuonan, gi-recognize gyud niya ang atong hulog ng mga natures. But despite that, nakitay paglaom mga kaigsuonan gumikan kay siya nakakaplag og paglaom diha kang Ginoong Hesus lamang. Sa atong introduction pa lang sa lesson mga igsoon, kuyaw kay ang argumento nga gidala dinhi. Nag-ingon dinhi, if works cannot save us, why bother with them at all? Ngano mabalda pa man ta kung di ra man dayta luwas pinaagi sa kasuguan. Unya ang pangutana nga alarming kay makaigsunan there is introduction, why not keep sinning then? Nganong di naman lang gid pug kunuta nga maglunang na lang gyud sa kasalanan kung di manggaling ta maluwas pinaagi sa binuhatan. Now the answer is obvious mga kaigsuonan. Aduna kitay katungod sa pagpili kung unsa ang destino nga atong gustong maabdan. Kung gusto ta nga adto tas kaparutan walay paglaom kana yung surrender na lang kita sa atong tawhanon nga pagkakita, nga di gyud ta maningkamot sa struggle nga mugunit tas kamot sa Ginoo unya mununot gyud ta kaniya, that choice is actually ours. Mauna nga karon nga semana makita nato ang role sa usa ka Kristohanon in maintaining a relationship with Jesus. Kung baga nadungog na nato ning gibalik-balik nato ang pulong justification mga kaigsuonan. Pero after justification, kining proseso nga pagpadayon sa imong pagkakaplag kang Kristo o sa imong pagnunot diha kaniya, gitawag nato kini og sanctification. Kung atong binisayon mga kaigsuonan, pagkabinalaan. And what is pagkabinalaan? By definition mga kaigsuonan, sama ra guni sa Sabat, no? Ato naman ni nahisgutan ang pulong Sabat, ang Ginoo naghimo og tulo ka mga butang, iya kining gipahulayan, gipanalanginan ug gibalaan. Kanang pulong nga gibalaan mga kaigsuonan is closely related with the term sanctified. Tungod kay ang pulong gibalaan mga kaigsuonan nagkahulugan gilain, gi-separate, set apart for a holy purpose mga kaigsuonan. So therefore, ang usa ka tawo nga binalaan dili na siya sama sa ordinaryo nga tawo nga nagkinabuhi nga naglunang sa particular nga matang sa pagkinabuhi nining kalibutan na kundi he is now an active Christian mga kaigsuonan. Ang akong simple nga pagsabot sa Roma 6:14 nagaingon nga ang sala wala na dili na ni maghari sa atoa. Ang pinulong nga nagaingon kung ang atong binuhatan dili ang pagtuman sa kasuguan dili makaluwas kanato nan nga numan nga ato mang libog-libugod ang atong kaugalingon. Murag naa dihay gamay nga murag ironical nga pagsabot nato nga kung magbantay ta
no? Kung magbantay ta, di man day makaluwas na, ngano ato pa mang libog-libugol, lisod-lisurod atong kaugalingon. Mga kaigsuunan, atong masabtan, simple nga pagsabot. Ang giingon nga dili ka mamakak, dili ka mangawat. Kung nagatuman ka niini, sa ato pa, wa ka nangawat, wala ka nagpatay, wala ka nanapaw, wala ka mailalom sa iyang tunglo kung sa iyang condemnation sa sala. So, kining teksto sa Roma 6:14, dayag o klaro kaayo nga wala ta mailalom sa condemnation sa kasuguan. Kundili, nga ang sala, wala na ni gahom sa atoa. Kay, nga naman, ning puli manggod ang grasya ni Ginoong Hesus sa diha nga nagtuman hinuon ta. Kanang giingon diri nga kung dili ni siya makaluwas, dili na bot pasabot na pwede na day tang magpatay, pwede na tang mangawat kay nga naman di man day ni makaluwas sa atoa. That is a wrong understanding nining mao nga teksto. So inay hinuon aron nga makabaton ta sa grasya ni Ginoong Hesus, mao nga ato gid gihapon ni siyang iparalel sa atong pagtuo kaniya. Yeah, amen. Sakto kayo ang giingon ni Ma'am Pinky. Gani, before ana nga chapter mga kaigsunan, deres katapos sa mga verses sa Kapitulo 5, nag-ingon si Pablo din nga kung asa gani mikuyanap ang sala, mas midako pahinuon ang grasya. Pero abi ninyo mga kaigsunan, wala gini siya nag-promote og cheap grace. Kung baga, ang cheap grace mo na nagtuklod, mo nahimong imong lisensya nga magpakasala na ka. Dili gid ta mo tuwa ning one save always save nga paagi nga kay giluwas ka na, dili na lang gid ka maning kamot or di na lang gid mo maintinon ang imong kinabuhi ingon nga linuwas makaigsunan. So ang buti pasabot ni Pablo niining mas mikuyanap pahinuon ang grasya sa diha nga mikuyanap ang sala. This means nga ang grasya sa Dios dili gyud kulang sa matag sala nga moabot sa tao. Which means, ang iyahang grasya makaigsuunan, paigo alang sa tanan. Walay bisan gamay o dako nga sala, nga dili kayang palaon, pinagis kamatayon ni Ginoong Hesus. And that is a good start to begin with mga kaigsuunan. Pastor Dan, I think you have something to say about that. Akong sumpayan ang pangunahuna no dinha kini bitawng bahin bitaw sa sanctification. No? Gihisgutan ka ganina nga usa sa mga kahulugan ani mga kaigsuunan kanang giingon sa English term nga to dedicate usually to God, no? Gidedikar ang kaugalingon, of course, ngadto sa Ginoo, usa siya sa mga kahulugan sa gitawag nga sanctification. Kung imong tan-aw ni siya mga kaigsunan, dunay duha ka importante kaayong butang nga akong ipasantop dinhi. Una, sa sanctification igsuon nga proseso, matawag nato nga iyaha gihapon ni nga buluhaton sa Dios, no? Kay basi bagaw na huna po ta ba nga muswing ta sa gitawag nga righteousness by work o sanctification by work. Iyaha gihapon ni nga buluhaton sa Dios kay ngano man gidedikar sa usa ka tawo ang iyang kinabuhi ngadto sa Dios, and God does all what He could para sa pagproseso sa iyang pagkabalaan. Ang sunod dinhi mga kaigsunan giingon nga usa ni siya kabuluhaton nga dili mahuman og usa lang ka gabi. Buti pasabot nga sama sa titulo sa atong leksyon makaisunan, gitawag overcoming sin. It is a process that is being done in a lifetime. Now, tungod niya na ang mga kaisunan, dili gyud pud pwede nga ang tanan nga na-sanctify, mubalik siya sa iyahang karaan nga kinabuhi. Kay masukwahi na ni siya mga kaisunan sa atong bersikulong sa guluhon, nga atong yung lansangan ganina, og numero 6 nga lansang, nga nag-ingon gyud ko dito, nga ang sala dili na gyud unsa man muhari kanimo. Buti pasabot kun atong balikon igsoon ang proseso sa paghimo og pagpakasala, meaning atong gisupak ang balaod sa Dios, ang mahitabo sukwahi siya sa proseso sa sanctification. Kay ang sanctification process makaisunan gigahin ka sa usa ka balaanon nga pagkinabuhi, kana siya nga pagahin kanimo ag proseso alang sa tibok nimo kinabuhi, meaning kung himuon na siya sa Dios, dili na gyud ka mobalik nga to sa pagpakasala kay ngano man ma-defeat ang purpose makaisunan sa imong pagdedikar og sa proseso alang sa paghatag kanimo ni ana nga pagkabinalaan. Na ako'y comparison ani nga ako lang naunaan karon lang ang kining usa ka tawo nga na-diagnose siya nga taas siya og pressure sa dugo. Or na-diagnose siya nga diabetic siya.
Di ba ang usa ka taong diabetic maingon dahil ang mga temailan nga diabetic ka kanang naakay blindness, naakay maputlan kag tiil. So kana mga sintomas sa kanang taas og sugar. Sa dihang mato siya sa doktor. Bantayan ninyo na ang punto ha. Sa dihang mato siya sa doktor, ingon siya sa doktor nga kinahanglan na gyud ka og maintenance, kinahanglan kag insulin, kinahanglan kag metformin. Unya maglikay ka sa pagkaon sa mga tamis. Oo. Muna ang isulti sa doktor. Sa dihang kay gusto siyang mutaas ang kinabuhi. Nga dili siya mo hospital, di siya buta, di siya maputlag tiil unsa pa diha. So iya nang i-apply ang tambal nga gi-prescribe. Karon sa diha nga nag-apply na siya, murag ning normal ang iyang sugar. Ug ang iyang blood pressure. Karon kay normal na muundang nako ani og tumar. Nagpasabot ba na nga sa diha ning undang siya, libre na siya? Muabot pa hinoon siya sa punto nga mas mugrabe ang mao na siyang mas akong delikado. ipasabot mga kaigsuonan nga kung muundang ta sa pag bantay sa kasuguan, mosamot pa hinuon tag kadautan. So sa diha nga nagmintin ta og tambal, nagpasabot na nga pareha ra pud gihapon na aning atong pagsunod sa kasuguan nga ato gini siyang imintindar para nga pirmi lagi tag grasyahan sa Ginoo. tinuod na. Okay. Now, doon ako additional nga input ani Ma'am Pinky bitaw, Pastor Hisbon kini bang kung asa mudaghan ang sala, dito pud mudaghan ang grasya. O ako na siyang gihuna-huna makaisuna sa akong yano kay nga pagsabot ba nga kining sala mura ni sig kalayo ba. Nga sa diha nga magkadako ang kalayo si mong balay, magkadaghan ang tubig nga imong gikinahanglan para ibubuan ang Patyon kalayo. siya. Oo. Para Correct. patyon siya. So it could be makigisunan nga ang sala murag kalayo, ang grasya atong ikumparar siya nga murag tubig. Nga kung unsa kadako ang kalayo, Mas ingon po niya na dako pa. kadako ang tubig nga atong gikinahanglan para pagpalong sa kalayo. And what is very assuring sa to ang gisulti makigisunan o gi-mention kaganina ni Pastor Hisbon nga sa diha nga dako ang sala, supisente paghihapon. In other words, maski ang kalayo dako kaayo, naapay usyan of water dinha makigisunan nga angay ibubuan na nga mo na siya ang grasya sa Ginoo. So walay angay kabalag-an alang sa mga makasasala. Speaking of dedication, which is the other meaning of sanctification. Ma-imagine nato kay suunan nga, moingon ta nga akong idedikar akong kinabuhi sa Ginoo, no? Idedikar. Sa ato pa, meaning kanang you put aside yourself. Imong gigahin ang imong kaugalingon diha sa Ginoo. So you have the consciousness, part of sanctification and dedication. Nga naa kay consciousness nga kung mamahimo pa lang dili gyud ka makasala. Kay ngano man, you don't want to break the connection with Jesus Christ. Amen, amen. Who assured you of everything. Actually, salamat gyud kayo aning mga puntuha mga kaigsuonan. Niatas tong atunga na sa bahin sa tong diskusyon. Let us take a break. Ayaw ka mo pagbiya. Mubalik kami karon taw. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala. Niya natakaron sa sumpay ni atong gibiyaan nga diskusyon kaganina. Ato kining salon mga kaigsuonan sa diha nga portion gyud sa Roma Kapitulo 6. Diin gisgutan ni San Pablo ang saktong sinugdanan sa usa ka Kristohanon human siya nahimong justified person o niya paunsa siya magsugod ingon nga sanctified person diha kang Kristo. Ang gwapo kayo nga lintungan nga gigamit ni Pablo mga kaigsuonan dinhi mao ang kamatayon diha sa sala. First of all, mao gid ni ang pinaka-basic mga kaigsuonan. Kini bitawng nailalom ta sa balaod, nailalom ta sa pagdumala sa sala. Kinahanglan di ay nga matapos usa ni daan kining mga isyuha sa imong kinabuhi. That means the end of it will be the death into sin. And that
experience makaigsunan nga kamatayon diha sa sala gipanag-ing na ni Pablo sa parallel sa kasinatian nga nahitabo kang Ginoong Hesus sa panahon nga siya namatay alang sa atong mga kasalanan. Sa atong pag-review mga kaigsunan, sa mga panghitabo sa kamatayon ni Kristo, gilansyang siya sa cross, nabugtuan siya kinabuhi, human siya nabugtuas kinabuhi, ginaog siya sa cross, gilubong siya sa lubnganan, but it was not the end. Tungod kay gibuntog niya ang kamatayon diha sa iyang pagkabanhaw mga kaigsunan. So kung imong tanahon, ang kamatayon o kadaogan ni Kristo, namatay siya, gilubong siya, nabanhaw siya, is actually the very parallel of every Christian experience sa iyahang pagka-bagong binuhat. Una, masinati nato ang kamatayon diha sa sala, samtang kita gilubong diha sa tubigon nga lubnganan, maingon nga si Kristo, mao ni ang argumento ni Pablo gyud, just as Jesus was crucified, buried, and resurrected, so kita usab nga mga Kristohanon makasinati sa ingon. Pero basic of all, sa dili pakabanhawon nga usa ka bag-ong binuhat, dapat masinati gyud nato ang kamatayon diha sa sala. Kung atong tanahon karon mga kaigsunan, gitagaan kita og higayon sa Ginoo nga magsugod kita from scratch or from the beginning. Start with a clean slate. Ang pangutana dinhi karon, nganong kinahanglan mangyud nga magsugod kita sa bag-o? Dili na lang gyud ay pastor nga Sumpay na lang. isumpay na lang ning atong pagkadautan, ato na lang ning namun og tabon, hangtod nga medyo maputi-puti na siya, matinaw-tinaw na, unya maingon nga na-renovate na gid siya fully. Nganong dili man gyud ingon naon, nganong kailangan man gyud nato nga masinati ang kabag-o gyud? Actually, ang tubag diha mga kaigsuonan, any person, any child, any student, anybody, ikaw ako makaigsuonan, nakakita gyud sa bintaha ka magsugod ug unsa ang magsugod og bag-o. Kana bitaw nagsulat ka sa papel o niya nakita nimo nga maot man kay imong agi, imo nang kumuson, kuha na bugag bagong papel, ingon ana kalami ang magsugod sa bag-o mga kaigsuonan. Murag wa kay laing pressure una ka nga well, kadtong tanan nangagi na to karon bag-o na, and that's a good start actually. Nindot kay na pastor imong ilustrasyon nga kung nagtuon-tuon kag sulat unya di ka ganahan sa imong agi, imong nang kumuton kay di ka ganahan nga motan-aw adto nga imong agi. So nakita nako sa espirituhanon nga application. Naka-mention ka ganina pastor nga sa dihang ang usa ka tawo gusto siyang magsugod og bag-o, pinaagi diha sa tubigon nga lubnganan. Kini pamalandungon bigog maayo mga kaigsuonan kay ngano ang katubi taong batan-on nga nangutana kang Ginoong Hesus si Nicodemo nga unsaon niya nga makasulod siya sa gingharian sa langit. Simple ang tubag ni Ginoong Hesus, gawas kon ang tao igaanak pag-usab, born again, being born again, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Yeah. So being born again is to start with the recognition and public acceptance that you receive Jesus Christ. We cannot really go away with Jesus Christ, my dear friends and brothers and sisters. Mao gyud ang sinugdanan mga igsoon. So niya, ang akong nakita, bisan pag-unsaon nato mingutang magbag-o ko sa kinabuhi aron dili ko makasala. Without Jesus Christ, wala tay mahimo. So, look again. Si Ginoong Hesus wala gyud sala, but he demonstrated the way to being born again through baptism. Mapatangingon Amen. si John the Baptist nga, dili manggani ko takos pagunit sa imong sandalyas. Ako ang nuon ng imong bautismohan. Ang tubag ni Ginoong Hesus simple gyapon. Tumana lang kining tanan aron pag himo sa tibok pagkamatarong. So meaning, ang immersion sa tubig dako kay nagsignificance sa usa ka tawo nga magbag-o sa iyang kinabuhi aron dili na siya magamhan sa sala. Kun dili nga may gahom na siya kay daana gong seremonya sa bautismo, makadawat siya sa gasa sa balang espiritu ug recognition sa God the Father which actually appeared during the time of Jesus' baptism. So mo nang akong ikasulti diha da. Amen. Importante kini sa katao ang pagbag-o aron nga dili siya mailalom sa kasuguan. Yeah, exactly. Atong una-unaon mga kaigsuonan nga nga kinahanglan mo start kita og bag-o tungod kay ang kaagi man gud aning sala kun imong tan-awon ang ihang
kitang gitawag nga physiology sa sala. Ang sala man gud, dili ikaw mo ay nagunit sa sala. Ang sala mo ay nagunit nimo. Mabito hinungdan nga usa sa mga gigamit din ni San Pablo nga panulungan mao nga ang sala maoy naghari ibabaw ninyo, no? Kung naay usa nga naghari ibabaw nato makaisunan, buti ipasabot kita iyahang mga subjects, kita iyang mga subordinates. Ang mahitabo dili nato mabutan ang hari. So, ang nahitabo isoon, nag-ingon si Ginoong Hesukristo nga siya nga nag-aalagad sa usa ka agalon, ulipon ni ana nga agalon. Ang nahitabo sa diha nga naapata sa sala makaisunan, wala tay choice, no? Dili ta makaingon nga sala, gabi lang ka mo hari na ko ha, kung maadlaw makit-an ra ba ko sa mga tao, kuan gyuga kanang pahawa lang din ha. O di ba Sabado lang ka, Sabado wala ka sala ha, o other days lang ka nga naa. Dili na pwede makaisunan. So kinahanglan yun nga patyon tong daan nato nga pagkatao nga naa didto naghari ang sala. Kay dili man guna masagol ang sala ug ang pagkabalaan makaigsunan, no. Motong ingon nga kumuton to siya kung nakasala na katong papel, kumuton to siya, ilabay to siya dito sa basurahan. Alis na bago. Ug unya magsugod yung bag-o makaisunan kay dili gud pwede nga magkasagol ang sala ug ang pagkabinalaan. Karon mangutana po siguro mo nga daw bi ikaw kay na-sanctified na mga ka or naa ka sa sanctification process, dili na ba day ka makasala? Ang tubagan na makaisunan sayon kaayo. Na ay buhat sa pagpakasala nga ato gihapong mahimo sa matag karon ug unya, pero dili na siya kanang sa punto makaisunan nga ulipon ka, kung dili tungod na lang na sa gitawag nato nga propensities, no? Tungod kay wala pa matapos ang atong kahimtang nga unsa man naapata nakigbatok sa sala. Pero speaking of siya na ba ang magdumala nato, dili na mga kaigsunan, dili na siya ang magdumala kay ngano naka-start anew na ta, buti pasabot na wala na tong atong kinabuhi nga mao gito ang sala ang naghari, si Kristo naman ang naghari. Kung naa kay mga kabilinggan ginagmay dinha, kana siya tungod lang nga ang imuhang kahimtang pa sa usa ka makasasala. Mubatid ko na, Yeah, Pastor. sige, Ma'am Pinky. Kana bitawng gusto man gyud nato ang atong handom nga di kita kasala, no? Sama sa mga suko ta, mamasangil ta. Murag ginagmay man nga sala. Yeah. Pero mingon ta nga tungod kay ang nature sa sala dili naman gyud pa makuha nato kay di pa man ta perfect state, no? Di pa man ta glorified, sanctified pa. Makasala gyapon. Example, di ka gustong masangil, pero ning abot sa imong edad ang pagkalimtanon, dili ka na masangil ka. Nanggita ka sa imong tipara. Ngayon ka nga, diri mong dito na ako gibutang. Basig inyong gikuha, diri o gibalhin. Kana, makaingon ta nga, sige siya gwali nga di makapagkasala, pero namasangil na. Kana nga case tingali mga kaigsuonan, because of the nature nga we become forgetful. Nabaka tayo pagka, ana ba? Gisangit Actually, rin sa bunga dalungan. gihapon na sa sala mga kaigsunan nga ang tao moabot gid siya sa punto nga maulyanin na gid siya. Pero in the real sense, yeah, sakto ang point ni Ma'am Pinky din ha. Actually mga kaigsunan, we have the choice. Naagyo'y role din kana bitong atong giingon nga pastor, unsa naman lang gid ay bahin nato aning kaluwasan na. Tinuod gyud na ang mga kaigsunan, may bahin gyud ka. And what is that? That is your choice. Active participation mga kaigsunan. Dili kay abi kay naluwas nako, magpatara na lang gyud ko din ha, og unsa pay himuon sa Ginoo nako, di na lang gyud ko magbali-bali. Ginoo, gusto kag mo tindog ko, hala, arsaha ko, gusto kag mo adto ko sunahan, Okay. guyura ko diha. That's wrong. Actually, mga kaigsunan, it's a matter of choice in our life. Gani, nakoy gusto nga i-share ninyo din dili gini siya pwede nga ato ning laktawan mga kaigsunan. Steps to Christ. Lakang adto kang Kristo. Page 47 mga kaigsunan. Dinhi muabot ang atong kaugalingong kabubuton. Kani bitaw ang atong human will. Kung dili gyud nimo kabubuton nga mosunod ka sa Ginoo, wala gyud mahimo ang Ginoo diha. Correct na. Kung imong kabubuton maglunang ka lang sa kasalanan bisan pag gioferan ka sa Ginoo nga luwason kaniya, wa gyud mahimo ang Ginoo sa imo. Pero kung imong kabubuton og imong handom nga imo siyang sundon, well, kanang mga butanga is the best start nga ang Ginoo daghan kayo pwedeng himuon ni anang imong kabubuton. Nagingon dinhi
dili nimo pwedeng usbon ang imong kasing-kasing. Ha? Si A Spirit of Prophecy may nag-ingon ini. You cannot of yourself, pinagis imong kaugalingon, dili nimo ikatugyan sa Dios ang tanan nimong mga pagbati of yourself. But you can choose to serve Him. Pwede di ay natong pilion mga kaigsuonan nga atong itugyan kaniya ang dili nato mahimo. And by the fact that it's a choice, imo na nga active participation mga kaigsuonan nga imong gitugyan sa Ginoo ang dili nimo mahimo. And as a result, lami kayo ang sumpay dire mga kaigsuonan. You can give Him your will. Pwede nimong ihatag ngadto kaniya ang imong kabubuton. Ug dayon siya magabuhat diha kanimo sigon sa iyang maayong mga katuyuan. So, ang Dios mga kaigsuonan, dili niya gustong bungkagon ning freedom of choice nga iyang gihatag sa tao. Doon Mao gini na ang- kay glitok kanina, Pastor, nga Aha. dili nimo mausab imong kasing-kasing, mao ba na ang... Yeah. Nagpasabot ba na nga, kung dili day nato mausab atong kasing-kasing, nagpasabot ba na nga doon na tayo reservation sa dihang mitugyan ta sa Ginoo? Actually, ang point diri mga kaigsuonan, ang giingon diha nga we cannot change our heart kung atong kinaugalingon nga effort mga kaigsuonan. Ano bitahong kita ragyoy maningkamuta nga magtarong ta, muduol tag-unas Ginoo aron tagaantan niya grasya, which is actually wrong. Kaya ang giingon gyud Ginoo grasyahan ta niya aron pwede ta muduol niya. Unya kung ato lang yung kinaugalingon nga mahimo nato makaigsunan, actually nagingon gyud dinhi nga human effort avails nothing. Kung imo na ganinang isugod pag dipig sa Ginoo, imo na nang itugyan sa iya mo, sandig na ka sa iya, nan mo na ang tinuod nga term nga ginaingon nato nakasandal ka sa pader. Tanan kayang himuon sa Ginoo as long as you surrender your will to Him. So dili na ingon nga dili ta ka usab sa atong ug unsay gusto natong usbon, kana siya makaigsunan kung sa atong kaugalingong kagahom. Pero kung imo nang ihatag sa Ginoo, walay lisod niya. So meaning, kung naay total surrender sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, dunay kausaban sa atong kasing-kasing. Yes. And that all begins with that choice. Okay. Kana gyud natong Okay. pagpili mga kaigsunan. Pastor Dan, murag na kay gustong sulti. Kini manggong ang pagtugyan nato ngadto sa Ginoo niya, siya ang mag-usab, no? Ato pong hinumduman makaisunan no nga may gitawag nga proseso na ang namong giproseso nga gitawag lag prerequisites ba nga dili pwede nga ang kausaban diha dayon kung tanaw nato makaisunan ang mga tawo sa Ginoo gitawag nato si David, no? Ingon ang Dios nga katong tawhana motoy tawo nga suno sa ako ang kasing-kasing, no? Pero kunin mo tanaw na iyang kinabuhi, na ay ups and downs sa iyang kinabuhi makaisunan. Yeah. Apan wala nagpasabot nga dili to siya tawo sa Ginoo. Wala nagpasabot nga walay effect ang iyang pagtugyan sa Ginoo tungod kay naa si ups and downs. Ang buti pasabot dito makaisunan, ang premise nag-ingon nga ang sanctification mao'y pagdidikar nimo. Kung unsa ang epekto ana nga dedication makaisunan, dili na siya mahuman og duha ka adlaw. Dili na siya mahuman og duha ka semana. Di na siya mahuman og usa lamang ka tuig. Humanon ka na sa kinatibuk ani mong kinabuhi makaisunan ug sa total didto nga pagtan-aw si mong kinabuhi, makita gyud nga ang Dios nilihok dinha sa imong kinabuhi. Ang Dios nibuhat sa iyang angay nga buhaton sa imong kinabuhi. Kun kana nga kinabuhi, imo lamang gitugyan ngadto kaniya. Muna ang gimension nila, it's a matter of your choice. Pero kung ang choice nimo mubalik ka sa pagpakasala makaisunan, that is another description nga tawagon na siya sa Biblia og disobedience. Sa to pa, if you choose to be with God, ang tawag ana is obedience. Kung maghisgot kag obedience makaisunan, na ay buluhaton nga imong gi-perform dili sa imong kaugalingon kung dili pinaagi sa pagtabang sa Dios nganha sa imuhang usa
kapag kinabuhing Kristohanon. Nasab ko'y komentaryo adtong statement nga ang tao dili makahimo og sudden change. Kaysa akong pagpamalandong, that is the reason why we need the empowerment of the Holy Spirit. Amen. A person, maybe, nakapanabako siya sa panahon nga just before his baptism. But because of his choice that he wanted to change, and I believe through the power of the Holy Spirit, makahimo ng tawanan nga pagkaugba di na manabako. Yeah. Pero alang-alang gani ang iyang determination or free will sa pagtugyan sa iyang kaugalingon, bisan pa ng tawana og dugay ng niundang pagpanabako, bisan pagdugay na ning biya sa iyang kabit, dugay na iya lang gipang-uli ang iyang kinawat, which means restoration. Kung alang-alang ang iyang choice, just for the sake pakitang tao lang sa pagdawat sa bautismo, or the example given by Jesus Christ, being born again, no? Oh. Wala gyapon epekto. But it is possible for a person to make an abrupt change. Oh, yeah. Actually, tinuod gyud na siya mga kaigsuonan. Kana bitong pag-alingkawas nimo sa imuhang lifestyle nga karaan, kanang pagpanabako nga nakaalingkawas ka diha. Bisan ka na nga kadaugan mga kaigsuonan, dili nimo na pwedeng maangkon nga grabe og di pa lang gyud ko kana bitong desidido gyud nga mubiya sa pagpanigarilyo. Nahangtod karon nagapanigarilyo pa ko. Pero actually mga kaigsuonan, ang labing tinuod niya na utang na niya sa gasa sa Ginoo. Kanang pag-alingkawas nimo sa bisyo, karaang kinabuhi, kaning pag-alingkawas nimo sa pagdumala sa sala sa imong kinabuhi, di gyud gihapon nato ni maangkon bisan gamay mga kaigsuonan nga ato nang hinimo. Tungod kay gahom na sa Ginoo gihapon ang naghatag Amen. nato. Kana lang iyahang pag-alingkawas nato gikan sa sala is power in itself already mga kaigsuonan. Therefore, tanan nga mga victorious nga mga tao, mubalik gid sila og lantaw sa ilahang mga kadaugan nga dili nila ni angkonon moingon gid sila. Ang Ginoo gyud mo ay naghatag nako ni ining tanan. Ato siguro hangion si Ma'am Pinky, no? Nga ipabasa na to ang Roma Kapitulo 6 sa iyang namgud si Sibuan nga Bible ba. Bersikulo 18 ug 19. Alright. Kaya nakisgot din mga minahal nga mga kaigsuonan o kagawasan, no? Kita naanay kagawasan. Pero sa diha nga naate kagawasan sa usa ka bahin, nahimo po tang ulipon sa usa ka bahin. Ato ning tan-awon kung unsa man ang effect niini nga ang usa ka tawo nakagawas sa sala, nahimong ulipon sa pagkamatarong. Ato daw basahon ang Bisaya gid Ma'am Pinky. Diri sa Roma 6:18 18 paingon sa nagaingon, 19. og sa nangaluwas kamo gikan sa sala. Good news, di ba? Amen. Nangaulipon kamo sa pagkamatarong. Kung imong tanawon nga example makaisunan, buti pasabot nga dili gyud ka makaambit sa pagkamatarong kung nagpabilin ka sa imong pagkaulipon sa sala, no? Mutay akong giingon ka ganina nga there is no part-time job with respect to sinning and with respect to obtaining righteousness. Kay moto nga musugod gitag bag-o Pastor Hisbon, di ba? Yeah, So, dili pwede nga mayon nga ato lang ning anam-anam mo, no? Mura ni siya og kanang gitawag nga kahoy ba nga prodingan na to, unahon na tong gagmay, dayon dagko na dayon nga mga sanga. Sige ma'am, aton ang basahon Ang 19. 19. Nagasulti ako ingon nga tao tungod sa kaluyahon sa inyong unod. Kay ingon nga inyong gitugyan ang inyong mga bahin sa lawas, ingon nga mga ulipon sa kahugawan ug sa pagkamasupilon ngadto sa pagkamasupilon. Ingon usab karon nga itugyan ninyo ang inyong mga bahin sa lawas, ingon nga mga ulipon sa pagkamatarong ngadto sa pagkabalaan. Yeah, actually mao ni kung ganahan kayo ni Pablo mga kaigsuonan. Kaya niya manggong gihatag nga talamdan sa mga Kristohanon. Una, dapat mamuhi tagikan sa pagkaulipon sa pagpakasala. Okay. Pero abi nimo, human karon nga nahimo kang gawasnon nga tao, ang problema din karon og ikaw na po'y magdumala sa imong kaugalingon, which is not his advice. Oo. Ang iyang advice makaigsunan is a matter of switching of masters karon ha. Gikan sa sala ingon nga una natong agalon, mobalhin tag laing agalon nga ang iyang terminolohiya gigamit makaigsunan, agalon nga mao ang pagkamatarong, maulipon tas pagkamatarong, which is actually an active struggle for every Christian.
Karon kay dili naman ta didto sa kinabuhi nga makasasala, dinhi natas kinabuhi sa pagkamatarong ug mao ni ang atong inurture mga kaigsuonan, which is again proseso gihapon sa pagkabinalaan o sanctification. Pastor Dan. Karon makatawa ko no kay sa eksperyensya man gud natong mga Kristohano no, labi na katong bag-o pagyud kani dawat ni Kristo. Dunay gitawag nga transition bitaw. Oh. Yeah. Sa transition makaisunan, dinha nimo maila kung unsa gyud ka lala niining kagaw bitaw sa sala. Nga ang kalala sa sala makaisunan, ang influensya nga nahatag niini sa diha nga kita ulipon pa labihang dugaya kiskison, Pastor Hisbon, kung makiskis magaling ni. Muna nga bisan og nailalom na ta sa puder sa pagkamatarong makaisunan, napaggimaw bitaw nga kagaw nga Napay lama. napay lama. Pero ako makaisunan kami dinhi akong pagtuo nga sa ngadto-ngadto kung atong ipadayon ang atong pagsalig sa Ginoo, dili na ta mo balik sa atong pagpili sa pagpakasala. Naghatag si San Pablo dinhi og usa ka panultihon nga nag-ingon dinhi, versikulo 20, when you were slaves to sin, you were free from the control of righteousness. Kay wala naman tayo isuon maulipon sa sala, naanatay ang righteousness na control sa toa. Buti pasabot nga sa hinay-hinay, no? Slowly but surely, ikaw ug ako makaisunan, naagyo kausaban. Usahay, makapanaway man ta sa uban nga, dugay naman ito, hanawa may kausaban. Atong hinumdumo po makaisunan nga ang pagtubo, being individuals, sama ni sa tanom, no? Nga naiuban nga tanom nga overnight, taas kay tubo. Saging, pananglitan. Pero magtanom kag mga kahoy makaisunan, hinay po kayo ang tubo. Ang importante nga naay pagtubo tungod kay nailalom naman siya sa grasya sa Ginoo. Mas kusog ang tubo sa sagbot nga bunglayon. Sa bagay. Yeah, actually, so dinhi mga kaigsunan, makita gyud nimo og dinhi nato masabtan ngano nga ang Kristohanon kinahanglan gyud siya nga mopadayon sa iyahang panaw ngadto sa unahan ug ngadto sa langit. Amen. Dili ning kinabuhi ang porke kay naluwas na ta, magpatara na lang ta, wala na kitay active participation makaigsunan. Gani ang atong uluhan karon naghisgot gyud ni sa pagbuntog sa sala. Og kini nga pagbuntog mga kaigsunan una sa tanan nagkinahanglan sa kamatayon nato diha sa sala. Unya ason ta ni Ginoong Hesus so bag-ong kinabuhi diha sa iyang gahom magkinabuhi ta nga bag-o mga kaigsunan. And later on when we switch masters, no? Sa atong pagkatawhanon, sa atong karaang kinabuhi nga ang sala gyud atong ginurture na among gitay mga passions, and it is always dangerous kay ang atong mga handom mga kaigsunan, mo man gigamit nga term ni Pablo, ang imong handom sa makasasala pa kita didto gyud sa mga daotan nga mga binuhatan. Pero karon nga nabalhin na ta dinhis pagkamatarong mga kaigsunan, kana nga handom nara gyapon na, pero tanawa ang imong handom tuwa na didto sa pagsaksi, pagbuhat og matarong, pagkamaayo nga to sa uban, pagkamanggihatagon, kay kini nga mga passions makaigsunan or handom nga naa nato matranslate ni diha sa kinabuhi sa pagkamatarong. And eventually we will become overcomers to sin. In parting mga kaigsunan, kining pangutana kaganina nga atong giingon, ngano nga kung pananglit wala man di ta maluwas sa pagtuman sa sugo, nganong ato ning gihimo? Ang tubag nini mga kaigsunan is just wala lang gyoy laing paagi nga magkinabuhi ta nga sakto. Kini ra gyud mga kaigsunan. Kay mga linuwas man ta, maningkamot gyud ta nga makigbisog ta uban sa gahom sa Ginoo nga magbadaogon ta niining panggubatan mga kaigsunan batok sa kangit-ngit. Amen. Sa dili pa nato kini pagatakupan pinaagi sa pagampo ni Pastor Palomares, natapos ng atong pagtuon karon, makikita kami kaninyo sunod semana atong paminawan kining halad sa usa ka musika.
namo nga naka sa mga langit. Salamat kaayo sa paglaom nga imong gihatag kanamo. Nga ang sala nga nagulipon kanamo mahimo kini nga isalikway ug mahimo namo ang pagpailalom sa imong kabubuton ug ang pagkahimong matarong pinaagi sa imong grasya ug kaluoy. Amen. Tuguti o Dios nga ang among nabatnan karon nga kaalam, amo sab kining kinabuhian ug amo kining ibahin ngadto sa mga tawo nga nawad ang paglaom tungod sa kagamhanan sa sala nga nagdumala kanila. Amen. Na pinaagi sa grasya ni Kristo kining tanan di ay mabuntog ra ug kami makaalingkawas ra ug makahimo sa pagpuyo sa usa ka hingpit nga kinabuhi. Salamat nga ikaw nagapanalangin kanamong tanan. Among gisalig kini sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. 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 If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel.
My heart beats for my people. I know 30 different words for friendship. And show it in 300 different ways. I rise through the rubble of devastation. And break through the chains of fear. I speak for the unheard. I am the Seventh-day Adventist Church. Aduna kabay buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala ug kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Against the backdrop of my turbulent past, my outstretched arms convey a welcome. Within the embrace of my homes, truth is echoed in a song. Grace is displayed in acceptance. A life is changed. My heart is seen in giving, in caring, in reaching, I am the Seventh-day Adventist Church. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.